Mga higala ni agaron alang sumpay ning sugilanon putyok mulingit. Basta, iniguman og tuwa, kung mo daog ka, doon ako'y premie nimo. Manikamot lang ko. Di na ko maniguro nga. Daog ko. Pay, buwa lagi yung inspirasyon si Derian. Oo. Ano ba? Manikamot lang ko. Di ko gusto mapildi siya na. Dako na manig pusta. No. Ayaw na ang pusta putyok. Nga naman. Ayaw na ang nagdanaw ko. Unsa? Kang hindu tahu na bay. Nunabay ka. Nagtanaw si Derian na nimo. Uligi. Dali ko na putyok, be. Padaol na ako. Nga naman. Masahian ti ka. Yay! Kang pag-isa. Asa kam lang ko nga ha. Masahian ba kang Derian? Ayaw lang, uy. Ikaw, gino. Sige na, be. Masahian ti ka. Oh shit. Pinagiling mahal na kong cellphone. Kung gi-zoom in ang camera. O nakita na ko si Rihanna. OMG. Shit. Yan gimasayan si Pochok. Rihanna, imo kong gipalagot. Nga dugod taon nga ni Mesahi. Ikaw nagmasahi ka man kang Pochok. Poor woman. Ug ang hanggaw sang Pochok. Hanggaw. Nagpiyong-piyong siyang mataw nagatiad ang kanahan. Kikanahon tingali nga gimasahian ni Rihanna. Oh, come on. Husto na, Rihanna. Husto na. Kinaglagot kong nagtanaw. Stop it. Husto na! Saman, okay ra nga akong pagmasahin ni mo. Gusto na, Rihanna. Igo na. Okay. Gimasahian ti ka aron nga makondisyon ka sa mood. Kondisyon na kayo. Action na? Okay. Fights ha? Putyok! Daniel. Hindi ako ni mo. Awa. Gimasahian man kang Rihanna. Suya ka? Ha? Si Derian na gid ang masahe ni Pochok Daniel. Aron kondisyon eh. Bitaw. Swerte habi ni mong bulingita ka eh. Daniel. Tama dira. Suya on jig oy. Okay lang. Umaw na to ha. Abay ko ninyo sa gawas ha. Pero adto ko mo abiba sa imong kontra. Tikatik ba? Tikatik. Ano di siya makasabot ba nga na ako ni mo Putyok ha? Ulay na gud. Ikaw mara. Gili ka kibaw maro ba nga giga. Naunsam taong kachuki eh. Maro man ta. Sugal ko ni. Mura ko nung hay bagkaling tokol laban niya ba? Maro ba? Pero no ako ni mo Putyok. Ako ni mo. Selamat Daniel. Selamat iyo. Ni pulo pag pustada ang manager sa imong kontra. Side bit lang ko no. Kung alang pusta og 25,000. Ayaw na lang, uy. Sabi ya, kadako naman ang pustaha, uy. Lingaw-lingaw naman taning ako. Ayaw, isang taong kay. Ayaw lang pag-angal. Dili bitaw ang kitang namusta. Ang manager man. Yang sa Mariana, diba ito ni mo? 25,000. Larga. Pati! Ala. Pati ka? Ira. Kisay nga nang kontra ni Pochok Daniel. Ako ang kining anang utan ako. Ang pangalan ng kontra ni Bay Putyok mao si Bulati. Bulati? Sa ato pa, Bitok. Bitok. Si Bitok. Tabangaan mo. Kanang Bulati, Tagalog sa Bitok. Kumuna, Bulati, Bitok. Bahala na kung sa'y. Basta kay Bitok. Bulati ang pangalan. Akong kunta Bitok. Basta ha. Okay ha, Dariana? Ha? Sa ibitag 25,000 pesos. Okay, kasdan ko na. Sir, amo, pusing. Aun sa no din, diabo. Gikasdan ni Rihanna ang 25,000 pesos nga side bit. Good. Gipasuya ko ni Rihanna. Nga naman ha, sir, amo? Nganong naghilot-hilot man siya ni Pochok. Bitaw, nakita na ko eh. Surtihas bulingit nga Putyok. Lami kang pusilon si Pochok. Sir, amo. Nakita na ko sa kong camera sa kong cellphone na naghelot-helot si Rihanna kang Pochok. Pero si Banji, unsao naman lang to, ha? Na-smoke na ba ito ni mo? Vanji? Oh, she's nothing to me. Oh, sir, amo. Yes, she's nothing to me. Ingnon ka. Gusto na ko nga magsugod ng duwa. Kaya gusto na sa kong makita ang abilidad ni Polate. Sir, Michael. Siguro nang daog ni Bulati. May tangil ko siya, may tangil. Maumat ka nga pasugdi na. Kaya gusto na ko makita. Kinsa mo daog si Bulati ba? Awa na'y duda. Si Bulati.
siya mo daog bato kang putsok. Indabag na ka na. Mudaog na na. Piltinas putyok. Pasulti na tingil. Oo, sige. Ay nako, sir. Amo. Gusto na ko makita ka mo daw si Bulate. Oh, yay! Niwiso ng refere. Bay. Sugdan ako may putyok. Bay. Kuyawan ko, bay. Ay, kuyo ya. Sige na, Puchok. Nasa ka pa? Sige, Diana. Adi na ko, ha. Musod ko skurti. Okay, padayon, Puchok. Unya, una-una ang adi ako, ha. Nagtanaw ko nimo. Oriana. Yes. Ano? No. Ditambis may putyok. Nga nang kitapling man to siya. Wato, himaan siyang kalipay. Ha? Nga naman. Tungkol kay iba mo siyang gidasigod. Ano? Gusto lang akong madasig siya. Aron nga maning kamot siya, Chuki. Bulate, kumbate gina. Okay. Tilik mo. Kinsay una mo serbisyo. Okay, kanan. Kilik. Kana. Kaputyok. At saan ka? Tao ko patay. Tao ka patay. Pagkilik, tao patay. Tao ko, tao. Tao Ito siya. ba hari ka? Tao Wala siya. si. Hari si Putyok. Oh. Okay, larga. Wop. Patay. Si Bilagi ang unang maservisyo. Okay, bulate. Kumbate ha. Ipakita ang imong abilidad. O ilabi na. Gamita ang imong tangil. Ang langgam nga sayaw. Okay, sawa mo na Bulati. Ikaw ang maservisyo. Oh. Yay! Mo serbisyo ng kunta ni Kwan, ni Rina. Chuki. Sige, abilidad ng yung kunta, no? Patay, putyok! Patay! Nanukad na si Puchok. Ikisigi sa bula! Nako! Inside! Naigong corner! Huwag ba hikapli ba'y putyok ang bula? Saan man niya pagsagaw sa bula? Nga straight ang bula paingon niya. Nya kalit lang ni wow ang bula. Bitaw na! Kumbate bulate. Pero minting bula. Nana. Nihunat nas bulate. Kala ang bula. La, tuwapay kong sa pikas ng iskina. Bang! Target niya po ng iskina. Inside. Dos na si Bulati. Tangil ikaw mo serbisyo. Bisa kung saan pa ni Mutsuki. Dili mahikap ni Putyok ang serbisyo sa kontra. Inside. 3 puntos na ang kontra. 0 pa si Putyok. Okay, servisyo. Karami ikis ang bula. Pikas corner na sa. Target ka ng iskina. 4 puntos na. 4 points. 4 puntos na. 0 pa si Puchok. Huwag ginabahikap ang servisyo ni Bulate. Misalir ginayang yung channel na langgam na sayaw. Ay, bangkong na lang di Riana! 6 puntos ang kontra! Tapos si may putyok, 0 pa! Aon sa ako magpapildi. Ngilid sa gayong mo serbisyo ang kontra. Uy, puros iski na mapunta ang bula. Mukalit lang ugliko ang bula. Yung sa paghapak ni Puchok sa bula. Kakadiyot ha si Banji. Hello, Banji. Asa mo karon? Di amin sa balibulan. Trailing na kayong duwa dere. Muapes ko. Asa man dapita? Naba si Daniel diha? Ay, yes, di ah. Pwes, kung naa si Daniel diha, naausap si Miker. Muanha ko, karon dayo. Sige, ikaw may pa, Banji. Okay, bye. Okay, bye. Chucky. Hey! Nogs, Banji! Oh, May putyok! Time out na! Bye! Dali! Tayo naman, dali! Bay, Chuki. Puchok. Bay, ligon kay serbisyo tamana. Di na ko masagang. Tungkol kay ingon sa muli kay ang bula. Kung ako nangapakon. Kaya ka lang! Bitaw, bitaw mo. Kita bitaw mo. Sa auto man, Puchok. Kung mapildi ka, dawato na ko na ito ang kapildihan. Labihan serbisyo tawana, dili masagang. Dali do, masahian na to do. Ngilngigan ni mo serbisyo eh. Di masagang. Kita po na. Wow lagi. Kumbati na. Kumbati yun. Sigurado ng daog tani. Na. Ni time out gis butyo gud. Naglibog siya unsaon pagsagang ang imong serbisyo. Masyada pa. Agad lang ko ni Sir Amo busing. Nanawag na si Sir Amo eh. Hello? Sir Amo? Masyada pa, Daniel. GS Mill. Aligrado! Salamat, Sir Amo. Masyada. Bye.
Oh, Jismel! Oh, di ba Jismel? Bulate! Jismel! Ay, madawat anoy! Zero kontra! Log-loko! Oh, Jis! Lorgo na gini mo! Ahak ba ya? Upang balik sa may putyo ka, nangihiday? Wa pa man, Chuki. Uy. Pilihulos may putyo ka ng kalakihan na. Oh, kun mauna way swerte. Pero dili lang kita magpakawa sa paglaom, Chuki. Nanay ko sa CR. Wait tao. Ang akong tangil. Ang giputos akong buyog. Hikapon ako. Kung labanan ko ni mo, madaog ko. Pero kung dili, pildi ko. Agad lang ko. Pero maningkamot ko. Ano mo na kontra sa Pucho? Hoy, Chuki! Asa mas Pucho? Padali, ana, hoy! Padali, ana! Okay, kumbati lang jud, Puchok, ha? Kumbati lang jud. Ariana, sorry ha. Pero isuki sago na iya serbisyo. Basta kiduwa lang jud. Ay, kapala ka. Kung mapildi ta, okay rin kayo. May kwarta man tang ikatahan. Sige, adin ako. Bay, kubati lang. Sige, adin ako. Buyog kong tangil. Agad ko ni mo. Nah, ano ka des putyok? Uwan kontra. Ang sige og dribble sa bola. O, Chuki. Uy, may mga chis na dool sa linya sa balibulan. Yay! Ang isa! Ang mga chicks ni Timbaya kang may putyok. Hello, handsome! Handsome naman. Tingnan na, hilo handsome niya na day. Bitaw, Chuki. Dagaging fancy Puchok, no? Kung may putyok, wala kita malingi. Seryoso kayo nga, Kwan, ibantay. Okay. Nana, muservisyo na ang kontra. Nana! Hop! Ay, salamat na netball! Kung nasod pa, di na sa niya tumasagang ni Puchok. Magkaserbisyo na ko. Buyog kong tangil. Tabangi ko. Di na ko na kumulingi nila. Ako na serbisyo. Bipito na. Ako na sad. Hop! Wala sa kang bula! Fight! Patay! Masigang! Ha! Kabahos na! Ha! Fight lang bulati! Layaw pa kayo! Uno punto pang iya! Batay! Ha? Oh! Wasan masaggang ka! Kusog kang bulang putyok! Bantay! Bangas ka! Ha? Nahaplas bulati! Oh, animal on the street, animal, huwag yapon madawat ni Bulati ang bola. Kasi niyan ingang gitagan, napahapla siya. Oh, MG, animal! Yes! Kanagyan, Puchok! Usbi pa! Putyok! Kumasi may putyok! 2 puntos lang! Gay! Bakit yun? Yuhu! Ay, pito lang! Yes! Ligis ang bula! Wababag ni Bulate! Tripais na! Sige pa, Puchok! Bulati! Bantay mayo! Update yun! Animals putyok! Naamag kita ini tanggil tawana! Dili masal mahapak ni Bulati ang iyang bula! Kay muikis man! Bantay! Kala! Animal! Nibaw si Putyok! Wap! Animal! Wa masud ang bula! Piday! Abi paman mo! Jismel ba? Bulati Jismel! Gisugor ako! Jismel! Bulati! Gisugor lang ko! Tawag ni Gismel! Bulati ko ha! Malagay! Putyok pe! Gismel! Okay! Okay! Bulati! Bantay! Ha? Dako naging sugal lang imong manager! Bantay! Giatay na! Time out! Sila ni Time Out! Inom sa og tubig, Puchok. Salamat, Ariana. Oh, Uy, Banji! Banji, ni ano day ka?
Naghabal-habal ko. Aron, dali ako. Oh, di ay ba? Kasi na duwa. Si Bay Putyok. Banji, kontra ni Bulati. Kisa nga bulati. Kailam ng Daniel. Tayo Daniel ay. Mo ini magbiba og maayo para kang Bulati. Ay, di ay ba? O sa score? Labaw ko sa kapuntos si... Puntos man, labaw ko sa kapuntos si Bulati. Nindot kay duwa, oy. Og asa si Miker? Waman may makakita niya? Ni si Miker. Nga na nagkasiguro ka? Tungod kay nakita na ko ang kotse niya. Tuwa sa unahan gi parking. Unsa? Oh, buwiset na si Fauci. Makalagot. Ganun ka din siya. Miduol kang Daniel. Oh, uy, Banji. Niya ka niya? Hain si Miker. Huwag ko kayo baw. Ayaw sa pagsamok, ha? Kay thrilling kayong duwa. Ayaw paglimod. Dunggabon ta karon. Oh, usa! Asa lagi si Miker? Naadas tindahan sa ibabaw. Thank you. Diha ka na. Baje. Palihog lang, ha? Ayaw nagsamuka si Sir Amo Busing. Kay, pildiro naman na. Ayaw na si Smuka. Abuta nga, mahuman kining maong duwa. Okay ba? Well, okay. Why problema? Oh, palablin na kay. Mubalik na duwa. Asa mo ni Pustani, ha? Kang Bulati, kontra ni Putyok. Mao ba? Pero, psst, ayaw pagsabak kang Rihanna, ha? Pwede ba? No problem. Kang Putyok di ay nga serbisyo. Oh, Kisa na iyang kontra? si Bulati, Tagaliti. Mayong laki na sa duwang volleyball? Oh. Oh, bantay Bulati! Up, itim kayo! Habag ka Bulati! Animal industry! Naku. Pigaw eh! Ang score, 6 puntos na si Putyok. Bangga man lagi na. Paghapak niya sa bola, milapos og naigo siya sa bola. Dito man sa naong. Gibangkong na lang! Kung bati Bay Putyok! Diretsuhan lang! Buwiset! Last ng kaputyok. Huwag si Bulati. Mitabot siyang score ka 6 puntos. Ka-imposible ba rin? Kung makuha ang bula ni Bulati, kung mabawas niya sa pagkapak ni mabawas sa Putyok, o bisin asa pa yung ng bula, makuha sa ni Putyok. Hangtod nga rin makuha ni Bulati ang bula. Shit, o MG, shit! Time out na! Time out! Bulati, daliw na! Nga naman taon, uy! Huwag man juga kabaw sa servisyo. Isul kayo bula. Asa man taon ang imong tangil. Nga langgam nga sayaw, ha? Asa na? Kurang na suhong. Unsa? Kurang na sumpa. Giahak na lang! Oh, hapit na po, Chuk, ha? Usa na lagi ka puntos ang kuwang ug mudaog ka na. Nanikamot lang ko, Rihanna. Bangisa! Wana! Klaro na kayo! Daog na! Basin pa, Chucky. Kung nagdisol kasi yung servisyo bay, mas labaw siya nagdisol mo. O kung mag-counter niya, pero mag-com sa mo. Kung mupungpong siya, pungpong siya ka. O kung mutimbre ka, mupiktos mo siya ka. O kung mutok mo siya, mag-com sa mo. Nagpagyos ng imong bulag, Bay Putyok. Ba? Mao ba? Tinood ka na po, Chuk. Naglisod siya siya. Basin pa, mudaog daw. Basi na. Klaro na kaayo. Dag-agid ha. Aron mapildi si Miker. Unsay Miker? Naa si Miker. Siya ang nagpusta kang bulate. Nagid ay siya. Pero asa man siya? Nasa tindahan. Kanag nag-umbaw sa volleyball court. Naa siya diha. Pero murag suko kay kaniya. Nga naman. Magbinuang siya nako. Dunggabon ako si Miker. Unsa? Uy, nga naman taon. Uy, makriminal ka, anak, Vanchi. Nga naman dag makriminal ko. Bito. Tay, saragod nag-away mo? Sayon-sayon nun ang kong singkas animal. Natuwa tingali siyang mahadlo ko ay. Makita yun yung akong kamaldita ron ba? Vanchi. Back to the ball game! Oh, sige na po, Chuk. Balik na. Timan ha, usa na lang kapuntos ug mudaog ka na. Rihanna. Fight! Fight! Tiwason ko na ni. Ang ako tangil, hikapon ako. Nandun tayo hikapon, no? Nandun tao. Nahikap ko na. Karon, muservisyon ako. Napalos ang bula! Daog na! Giatay na lang! Unsa na Bulati? Di mo kaya. Giahak na lang! Oh, shit. Nitaw na napildi si Bulati. O si Putyok. Nagluksong-luksos sa kalipay. O, giduol siyang Rihanna. Daog ta po, Chuk! Daog ta!
Oo, Rihanna. Congrats! Iyakan ko ni mo. Ako preview ni mo. Nga pa ay. Rihanna. Oh, sir, bay. Kantiyan may putyok ay. Ikisa maganda riyan na. Uy, anjam ko no. Oh, sige na. Ato bang ang imuha mga fans, Pochok? Ulog ba ng ilaha, Ay, uy? nalulog ko yun. Ganiya lang silang nagsigisingkit ni mo. Nagsingit tong, hello, handsome. Ano sila? Congrats po, Chok. Uy, Banji, salamat, Banji. Og mirisi ni Miker. Kapaan lagi. Ay, Sir Amo, busing. Asa ng imong gingon nga channel. Asa na ang langgam nga sayo, Daniel. Kuan, Sir Amo, busing, kuan ka lang. Malati. Asa ng channel nga langgam ni mong sayaw. Tumaga bulati, tumaga. Wa kalupad, Sir Amo. Oh, ta! Huwag kalupad sa kabuwang mo. Matod di mo kaya mo ka! Lisod sa serbisyo ni Putyok, oy. Kung makounter niya, Sir Amo, grabe sa kay Putyok. Makuha sa kanya. O, inikan siya ni Putyok. Awa na. Maglisod na sa bulati. Bullshit. Pero doon na ako'y kisugo. Pabirahan na ko si Putyok. Ano sa? Mismo nga kong kalagot nga nakita na kong nagihagkan ni Rihanna si Putyok. Gihagkan? Gihagkan. Nakakita ka, Sir Amo, busing? Gihagkan. Nakakita ko, Daniel. Kung may relasyon ka na sila si Putyok o si Rihanna? Impossible. Dili mamulit si Rihanna sa mga taong bulingit sa mga Putyok. Silip! Oh, yes! Yan na. Sila kasado. Ato daw. Maayo noon, Chuki. Asan may putyok? Niya na si Ay. Gikan nga ng CR. Nagpadaw na siya dire. Dahil na may putyok. Bay, dali na. Uy, kisugat siya og kakong tao. Ginoo ko! Gikulata si Pochok! Patay! Ni amo tali ni Sir Amo, busing. Nga naman, ha? Daniel, nakakita kanina yung nagtalikod. Uy! Niya tubang na. Niya sa paingon ka na to. Tanawa. Pwelting bunuga. Mauma na ang tao nga. Nagkulatang Putyok. Maugaling nga kung sino ko. Magikulat ako sa Rihanna. Naku! Kung nauyab pa ni mo sa Rihanna, piligrog. Mabitay ka. Daniel. Og katos Vanji, mupatay sa di mo. Unsaon naman lang anak. Daniel, never expect nga ingon adto kay isog si Vaje. Maulagi. Ang maayo atong buhaton ni mo, Sir Amo Busing, kuan lang ka ng amaman lang to ni mo. Di na ko niya. Di na kaniya. Likayan ko na siya, si Vaje. Mamatay ko niya ito. Mao na labing maayo. Liktay na lang yun. Kadiot kayo. Hatag ka na kung kwarta kini nga kung gisugo. Kay patampalan ako na siya. Ganyan ang iyang mga bunog nga mauntay nagpira kang Putyok pero nabdirahan usab siya. Maori ko'y katambal mo, Banji. Nga di naman palabaanan ng imong gugma ka, Michael. Iwa pa ko naman makasalgod. Igo na, Choki. Kanang gihimo ka rin, Michael. Mura na siya og player sa basketball. Humanog shoot. Sibat na yun. Kada kon makasibat siya. Kwartyaman ko. One-on-one ni Choki. Pangisa. Ako'y babae pod nga dili daling mo surrender. Ipaglaban ko ang akong katungod. Banji. Tanawa na to asa ko tubang iyang abilidad. Gati siya. Ipamugos mo yung imong kagulingon. Di ko mo surrender. Yung akala mo minahal ka niya, pero hindi pala. Baw ko oy. O kung akala niya, easy lang ko, nagkamali siya, Choki. Banji. Okay, Chuki. Di ang imo, Yay. Imong bahin sa atong daog. Thanks, kaya thanks. English pa. Imo po, Chok. Ikaw may nagduwa. Dako-dako gining imo. Ayaw. Ang may lami. Chuki. Pareha lami. No. Ayaw. Imo ni ha. Kang Chuki, 10,000. Kining imo, 30,000. Dako na kayo. Yes, ay nagreklamo ba, God? Dawato na. Ikaw God. Ikaw mikayo, dumayo, God. Unya, kuan, nabuno ba ka? Na-black eye ka. Dako ni. Kung ikaw napuno pa ka na black eye pa ka busa imo na ka na. Dako ni. Og unya, magpakurasyon ka ha. Unsay kurasyon? Muadto ta og government hospital. Unya magpakurasyon ka. Aron kun magkinaunsa, kun mo kihata, doon na tayo mga papeles nga ikasuporta sa atong kiha. Ayaw lang tingali, Rihanna. Putyok palihog lang. Tumani lang ko ha ba? Ano gusto ko paglaban nimo kung dili ka mo cooperate? Bitaw, alas bakas ni Rihanna, may putyok. Sige. Maumga. Okay, bye. Tabangan tigang pagkaon sa mga manok ha. Nya human,
Muli na ako kadiyot sa amo. Oh, sige, salamat Bachuki. Kung ikaw, human ako patuktok sa mga manok, paway ka ha. Eh, may mabunol ba taon ka? Ingon ba doktor nga, papawayon ka. Nya, obserbahan ang imong kahimtang. Oh, Bachuki. Salamat. Bay, mana patuktok ang manok. Yan, nahipon sa nako ang uban. Ato na ko, bay. Oh, sige, Bachuki. Iba ko di ka katugron. Nga naman. Saan nga naman? Kami mag-imagine mo ka sa hawak ni Ariana ni mo. Ay, pag-ana, eh. Ay, pag-ana. Pero, baka nga bitaw. Ganyan na, Bachuki. Bawag ko kasabot kong gibati sa diyang may hawak na ko sa Ariana. Kaduhar, bigid. Klaro kay ba? Klaro nga unsa. Nga may pagbati ni mo sa Ariana. Unsa? Ayaw anak, Bachuki. Ayaw anak. Ayaw anak taon. Si ayaw taon? Ayaw taon. Ayaw patuho ang akong kasing-kasing anak kay masig sakitan lang. Kabalak nun kay kabayo. Pagmisa. Bitaw bay Puchok. Ako nagduda ko ba? Nga may pagbati na si Ariana ni mo. Ayaw lagi taon. Ayaw. Dili ko gusto maglaom. Kay pagkapait na ba? Kung magtuo ta nga ato nya dili di ay. Pero bay, sa iyang ipakitang mga lihok ba? Mura manggod. Tunad yun. Dili oy. Imposible na bay. Kita na kayo po nito ng Ariana. Kada siya ato na sa mga dunahan, kada mga profesional. Ako taon unsam ko. Kada ko di malas niya, o di na siya buang, oy. Di na siya buang, mapunit na ko. Oy! O tamay bao ba, oy? Kung pagbuot siya kay tasaan, be. Oy, magasupa ka na, oy. Bachuki. Oo, ba't tinood? Di yung makabuot, ang kuan. Huwag yung makabuot na. Kung maunay pagbuot kay tasaan. Gusto na. Gusto na, anak. Kadit ba ba? Oh. Change topic ha. English ko na. Mutana ko di ba? Usa man? Anong naglisod magaganihan sa primero? Sa duwa ni mo nga volleyball, bato ka tong bulati. Nagtuo ko bay? Nga doon ay tangil ito sa bulati. Ha? Tangil? Mali ko pagtuo. Lalimang to? Sa iyang serbisyo? Lisod, magduong ang bula. Magduong ni mong bula. Tarong, inig kaduol. Mukha lang tislop. Bitaw, kita ko to bay? Unya, di pa higayon. Nga, sarap kayong bula. Mutimbre na ako, pero mukalit saka ang bula. Bitaw bay, bitaw. Mabuang ka, maglisodyo ka sa pagpabalik sa bula. May langgani kay nanit mo lang yung serbisyo. Oh, dihar ko si Masayop. Ugi ka na to bay. Pagsugod na sa imong serbisyo, nagapunga-punga na siya. Naglisod baus, itong di baus ba? Oh, bitaw. Naglisod siya pag-counter sa imong serbisyo eh. Uligi? Oh, wala. Gisiruhan ko ka. Pero pag bawas ni mo, serbisyo, tuloy-tuloy na. Tagalog ha. Wagin siya ka, bawi ay. Gi-hardware mo. Wala makabawas yung serbisyo sa mula. Bitaw. Nga nakita na ko nga, labihan sa kangilingig sa imong serbisyo. Kay mo, ikis-ikis ang bula. Oh, nakabawas ko. Yan doon na pa higayon nga, nilapos ang bula. Nalaw tao. Bitaw. Bitaw. Yan di pa higayon nga, tuos pagkukunyo sa bula. Ay, dahil siya, perting hapla. Bitaw. Marawag sa... Lisog kay counter imong serbisyo ba yun? Nalimban ka na. Straight ang bula. Yep. Kalit at tipas. Ganyan mo. Pag-isa. Ako man ang duwa. Sige mo ka na mugisig ko. Ligi. Tungod lang to sa style sa ako serbisyo. Bay. Sa pagserbisyo na ko, bay. Minagod. Dili ka nga tungod sa imong tangil. Unsa? Tangil ko taon. Asam ko taan agod. Basta nung nipik to ang, kuan ba? Katong imong gingon nga, bitin kalibat. Unsa? Oo. Sunod. Musta ko na ko. Kuan lang ba eh. Nabuinas lang to. Abilidad. Kaya ba mata mo serbisyo? Lagi, abilidad. Okay, sabi magto ha? Nas magpuli na mong serbisyo. Diretso, hangtod pagdaog. Pang-history na. Sertihan na lagi. Sertihan lang. Sige, arin ako. Sige. Abi ka din ba ha? Sige, padayon lang. Bay, Chuki. Sige. Padayon, lagi. Sige na. Puchok. Ang bantam. Bitaw. Naabitaw. Bay, ako na pa ngayon, Bay. Ha? Uy, ayaw taon, Bay, Chuki. Ano man? Sumpay na kinabuhi na ko. Sa? Nga ko taon? Basta, ay lang gilabdi. Sige. Di magka ka. Harin lang ko. Timit mong ihatag ko na ni mo, Bay. Mau ni nagdag swerte na ko. Dali. Midoon siya na ko. Dali. Nagpadakop siya na ko. Salamat ni mo, ha? Usa ka sa nagdag swerte na ko. Puchok ha. O siya may bahaw nga. Tago ko kalit.
ug nagpasalipod ko ning kahoy nga tugas. Murag nagkisulti siya ng manok ka bantam na. Anong kisulti siya ng manok ka bantam? Iyay! Di ka ni mawang nagdaog swerte niya. Di na ako malakaw. Panidan ako sa pipotsok. Ikaw ba nagdaag swerte na ako, bantam? Pero, daghanam kay masuya na ko. Ug doon ay mga babae nga, magbugal-bugal na ko. Muhilo na ko. Moingon nga, hello handsome. Ug unya. Nganong doon ay mga tao madaog-daugon. Nganong kalipay man lang pagpasakit na ako. Ngano man, karon lang, nagantos ko kasakit sa kong lawas. Ngano man, bantam. Ta, nayapag na. Nagkilas may putsok. Ngano man, bantam. Oh. Tabangi ko. Lah. Tabangi ko. Nangayon siya panabang sa manok ka bantam. Yay, mau tingali ng iyang ating-anting ang manok ka bantam. Ngano nagkisulti mo siya sa manok ka bantam? Puang ako na gud. Tabangi ko. Sakis nun yung buhato, no? Tabangi ko. Oh, wala. Ilo pala manok. Oh, uy, hindi ani tugdong sa sanga sa kahoy nga akong gipasilungan. Oh, tugtugaw pa. Ay, des may putsok. Nakadoon na. Huwag gawas na ko. Eh, siguro magiging ka makitaan pin eh. Bay, sige. Nakapalik ka diha? Obay. Nalangan ko kay nangihi pa ko. Mo ba? Ugwa pa mo pa na gumanong ka bantam. Padung din eh. Dito ka magkita. Ha? Kukumay, kiring. Kisambungan ako sa kong problema akong manok ka bantam. Ha? Bitaw bay. Kita na ko nga nakiksulti ka sa imong manok ka bantam. Siya lang akong sumbungan kay wam di asawa. Pag-asawa na si Rihanna. Ikaw ba? Yabag mo ka, oy? Bog. Ngano kita akong si Rihanna man? Ayaw ko daan ako. Sige lang gada. Obay, siguro bay. Kung pananglit, imusuwayan ba? Pagbato ng kauwaw ba, Chuki? Pagbato kauwaw. Di ko kayo mo, anak. Piputsuk. Mga tinuod. Pero bay. Mutana ko ba? Kanang manok ni mga bantam ba? Dili ka na mo ang nagdaog swerte mo? Sa? Oo. Kay mong kahimtang karon, minto na kong kagod. No? Minto. Uminto nga, di man natong kwartang gigasto. Pero may kwarta ka na yun. Di ba? Ay dagko kayo nitagan si Rihanna gud nimo gud. Kwarta sa sugal? Oh, may nang na. Kwarta ka pinagi sugal. Pero wa man nimo kwarta. Oo man gani. Tan-aw na ko bay. Kung magpadayon ng imong swerte, mamilyonaryo ka. Imposible sila. Oo! Ako bay. Sila yung nagigsulti kasi yung manok. Nagkayong ko nga, mao na imong anting-anting. Unsa? Oo! Bitaw bay. Nagtuo ko nga mao na nagdaog swerte mo. Imong anting-anting. Paghilom ra. Niyabag bang ka. Anting-anting ko down. Imo pala na ihatag na ko bay. Badayon man. Bantam. Dali. Tugpa na ko diri bantam. Nawara. Kaya ako na bantam eh. Dali. Bantam. Tugpa diri bantam. Dali. Bantam, dali. Muli gidangat mo. Animal! Ngano ka? Ay, aton nga ako. Naitahan ko. Uy, naitahan yung baba. Limugmug. Di ko magmugmug. Ano man? Basta og swerte na ko ni. Ako ning himong tangi ng iti. Unsa? Huwag ko magtunga doon ay abilidad si Pochuk sa duwang volleyball. Grabe kayo yung lihog. Huwag ko magtunga, mudaog pa siya. Huwag nalipay taon siya sa dayang ako siyang kihakan. Pero, ang lain ako natingadaan. Kaya ang mga babae, magsigisad og greet niya og hello. Hello, handsome. Ngano ka? Rihanna? Si Vanji. Mayo! Dayon! Vanji, nganong mugukod man ka sa tao? Pero, Rihanna, ang lalaki nga imong gukuron, kung magpakita ka nga ikaw gyud ang dunay dakong interest nga to niya, ma-call off na. Onya, unsa man day? Pasagdan lang day nako. Nga iyan na lang ko pasagdan. Ako nang nasurrender ang tanan ni Rihanna. Vanji, dili kay ikaw rin na ingon ni Ana. Ang ako lang og mumaptos ko. Pwes, dawata. Nga mahimo kang single, ma'am. No.
Dili ko kana madawat, Rihanna. Kinahanglang barugan ni Michael ang iyang nahimo diri nako. Kinahanglan gyud. Okay. Granting nga mapugos nimo siya. Pero malipay ka ba? Nga ang tao nga nakig-uban nimo, na imo tungod kay imong gipugos? Rihanna, Ako na sa akong bahin, Banji. Bahalag mahimo kong usa ka inahan apan dili asawa. Apan dili na ko ipamugos ang akong kagalingon sa tao nga way gusto nako eh. Rihanna, Ayaw idudo imong kagalingon. Mabarato ka, anak. dili paghapon ko mo surrender. Mahal na ko siya, Rihanna. Og siya, nagpahal ba nimo? Rihanna, mulakaw na ko. Adoon ako si Michael. Unsa? Pangitaon nimo siya? Oh, mangayo kong sorry niya. Banji, Uy, si Panji ni. Panji! Asa ba ka? Pasaki ako, be. Oh, ba? Dali, sagay. Salamat. Asa ba ka? Ihatod ko silang Daniel, be. Ha? Ihatod ko dito. Kay labing siguro, tuwa si Michael dito. Ambot lang ka, kung tuwa ba? Sige na ko, ihatod na ko. Okay. Pero ba sinubos ko si Michael ako? Kung may suko, ako itubang. Dunggabo na ko siya kahos. Basta magsuko-suko siya. Pabangisa! Uy, si Chucky man eh. Ug sakay niya sa bansi. Chucky! Ngaw niya man mo, ha? Ngaw niya mo? Gato na ko si Panji. Daniel. Daniel, asa si Michael? Wala ba niyan eh? Asa gani? Ay wala siya niyan eh. Basig nilarga to. Asa na siya malarga? Basig nilarga to siya sa Bacolod. Kay namalit og manok para iapil og derby. Unsa? Doon ay 6-cock derby. Dako ang premyo ani. 3 million ang premyo. Mao pa? Kanasa siya mo uli? Wa ko may baw. Basig na makaka ha? Mahibawaan ganina kung namaka ka lang. Bantay ka lang. Ayaw gyug adtos tindahan. Mo adto gani ka hiluan ta ka. Unsa? O bitaw. Ano man di ay? Unsa man gid ay problema ninyo ni Michael ha? Hanggaw ng amo nimo. Sayon nun lang kog singka. Bisag sa cellphone. Gisapot ang tingali. Nga naman nagsaputon siya. Ani ba na bayog ka? Basta ga tanang tao gani nga sa puton, ha? Dilim gid maing buot ana sa puton. Ay di ko niya sayon og ingon ato. Abi kay nagumos naman ko niya. Iyan na lang kong ingnon ato. Ay kabala ka. Kon nagumos ka, ako'y tarong. Tungkabon tayo noon ka. Banji. Sungko. Banji sa doy. Di lang ko mandugay, Panji. Yan, anin na ka? Mukuyog na lang ko di mo. Di lang ko magpabilin din ni Chokes. Ano man? Wa ko'y kumpiyansa ni Daniel, oy. Barako ra ba kay nignaw? Unsa? Uy, si Rihanna. Siya ka rin may abot. Anong niyaman niya siya? Ni ani ko po, Chok, aron sa ingon nga magpreparar ta. Napo kabuk manok ang atong preparahon. Oh. Mo kani mandot ni Daddy, kay gusto niya nga mo apil ta sa dakong derby. Unsa? Yes, mo ani si Daddy. Kay mo apil siya sa 6-cock derby. Ug ang champion, 3 million ang premyo. 3 million? Ug kung may swerte, mamilyonaryo ka ni ini po, Chok. Unsa? Oh, mao kada si Daddy. Dili ka na siya daw sa mga tao. Sa iyang mga tao. Kung unsay madaog niya, iyag kining hatagan ang iyang mga tao. Pero, pila ka manok ang preparahon? Napo ka manok ang atong preparahon. Kay 6-cock derby kini. Nganong na po man? Napo, good. Kay in case ba dili kondisyon ang uban, napay angay na itong mapilian. Nai-reserba nga 4 ka buok. Big time derby din, na? O, lagi. Mo apil si Daddy ini. Nakadi ko sa mga manok nga, mga pila na. Nay taga Luzon, nay taga Negros, Ngay taga Davao. nay taga Bacolod. Nga naman di po, Chok. Hadlo ka? Ngilingigro kayo ng manok sa Bacolod. Ngilingigro kayo sa preparasyon. Ay, kahadlok ana, oy. Uba na magsulubog putaw ng ilang mga manok. Dotlan gihapon nagbuwang. Oo, bang gani. Kumbati lang.
Dili na ko haniti isip handler. Para na ko, no? Okay na kaayo ka, Puchok. Ang uban, bato nila. Taas kay preparasyon. Napay mga vitamins, napay injection. Ay, kabala ka, anak. Ati man na lang ang mga manok. Vitamins, nakuida. Ang importante, nga sakto lang ang sukod sa pagkaon. Sakto ang oras sa pagpakaon. O sakto sa exercise. Naman tayo mga scratching box, di ba? Natay flying fence. O sakto ang ilahang limber. Oh, sige, ako na buhaton. Mutabang makasyuki. Oh, mutabang to siya. Okay. Unsa man? Okay karakon. Ani lang una ako din, Anong dili? Okay kayo. Ani na lang ko mag-abang tingali din, Pochok. Mubiya na lang ko dito sa ubos. Oh, narani mo. Ikaw good. Ikaw ginagasto din sa kumpayag. O karon maayo na. Total na may linyas tubig, na kurinti. Nagipatao ng panimong CCTV. Naidaw ka kwarto, na sa CR. Wanya, uway masuko kon anhi ko din Uy! Kasi may masuko, uy! Basta ha? Basin ba og... Basta magdo na kay uyab, nya magselos. Uy! Saba ka dyan na, uy! Kinsa matay akong uyab, uy! Wagi di ay! Wagi taon! Mata pa nila. Mabasa ang taon ng ako kung maligo. Maubo lang kong madagma. Amaw ka man po, Chokoy. Bitaw, siguro kang anhi ka? O lagi, anhi lagi ko. Maglungag lang ko. Unsa may gusto nimong sudanon? Ako diri, magdala-dala kog utan. O namay inununan. Okay, mag-utan ta. Unsa may mautan na to din Bisag usang utan na. Namay kamunggay, na agbati, na igay, na taong, na batong. Sige. Unya, subakan na tog nukos. Nukos? Ganahan ko, ana. Unya, maisad ang atong iparis. Sige. Unya, lamas. Na may tinanom na kong kwan, sibuyas ug tamatis. Bombay. Nasad? Luya. Napod. Wow, ha? Kompleto na ha? Subak na kuwang. Magpay kong nukos, ha? Magpay kong nukos, ha? Gusto mo kag nukos? Oo. Unya, paghapit na sa ubuwad, ha? Kanang dili kaayo parat. Kana bang labtingaw nga buwad? Aligrado. Bay, ano ka? Gisugo ko na yan, na? Magpay kong nukos. Nukos? Asa na si Rihanna? Tapos kong gipuyaan. Mo ba? Kamu rin doon ito? Ang wapang kamadto. Kami rin duha. Nagaros ko kuan, kamunggay. Nya agbati. Nihiwa ko taong batong. Mag-utan ni. Di ay? Mao nga, nilugsong ko diri. Kay magpay kong subak. Nukos buwad. Pipuchok. Magtipo na mo Rihanna? Pamablusi na yun na. Usa! Pamablusi na yun. Amaw man ka, uy. Ikaw, sige, may kagang anak. Bay, Pipuchok, minaw ha? Minaw yun. Tuktukon ang midool. Ikaw ba? Uwa ginas kong nanguna ba, Chuki? Higala rin pagtanaan akong Rihanna. Muna. Mo ba? Nya. Pero, ibo ka. Sige mo ka pungutan na, uy. Kapoy biyan ni mo, uy. Pero nga nung may atom siya dito, be. Para maibaw ko. Magpreparar kong napo ka manok. Kaya mo apel ay yan daddy sa dakong derby. 3 million ko nung premyo. Mo ba? Inana na. Ano nila? Kwan, manay gisulti ni Daniel. Mo apel siya ko si Mikey Rana. Ano ba? Hinundan nga, miyad to kinis pakulod. Aron magkuha ko ng material para derby. Mo ba? Ana. Magsilbi kang atong mga manok anak, Bachuki? Ligo na ba ka ng ilang mga manok? Ay so, basta madutan nagbuwang, babe. Okay ra. Gawas ng tingalig. Di madutan og buwang ang ilang manok. Kuya, inana, no? Yan, Ang bitaw, no? Okay. Mukha ko rin, musaka ko rin dito, bay. Tuwam ka si Rihanna. To Pero, boss, mag-isturbo ko ni mo, eh. Uy, hanggaw man din mo. Hanggaw man ka, uy. Ato dito. Sige, mato niya ko. Apas ako. Uy, si Banji, di para. Banji! Asa si Rihanna? Tatos bukid, sa amo. Mao ba? May tuyo ka niya?
Unta? Tuas bukid. Okay, tawagan ko lang siya sa iyang cellphone. Pero, cannot be reached manggod siya, uy. Nag-charge man to. Mao di ay. Agi lang ko ha? Sige, tuod. Huwag ka kabantay ni Miker. Wala ba? Tinodjit ka nga milarga si Miker dito sa Bacolod. Si Chucky. Asam kalipaingon eh. Para, Chucky! Oh, na Daniel. Akas mo, Chuk. Tayo palit. Bida. Wala ba itong hatag barato na ko? Sa diyang, nidaog mo sa duwang balibol? Wala siya ka ngayo. Karon mga ayaw ko. Ngayo ko hurutan noon. Bida. Gusto kang pilahan ka? Ha? Taga ko sa iyong motor buwang aga. Wala. Tulis ni Daniel. Bahala kung sa imong pagsabot. Paghatag yun. Di ka ni kalong hatag. Taga ka sa iyong motor buwang aga. Hakbin mo Daniel. Tulis mo kasi kuan tubangan. Hakbin mo yun. Mo na. Di pa kamigo ay. Lagi. Sa kumahatag ni mo. Tulis tubangan na. Kan lami. Kala. Kini ka? 200 pesos? Kana Roy. May mga kay masyado rin ka. Dali mo ka magkwarta. Smart! Sige, tari ko. Meros ang bugnaw sa hangin. Presko kayong hangin din sa bukid. Uy! Gamay manok? Bantam? Wow! Krrrr, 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 krrrr. Ay, hello! Nidool siya na ako. Dali, dali! Krrrr, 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 krrrr. Nidool siya na ako. Anad kayo siya? Nagpadakop man? Oh, wow! Kakiyot gani mo. Pangayon unya tika ni Pochok, ha? Si Daniel. Siya nang may para. Umay kauban siya. Iyak ng para. Mayo kay mihonong ka. May tuyo ka, Daniel? Balato bi? Ha? Alo? Siga mata. Wala ko kada kwarta. Ang akong kwarta. Igor ang kapalit ko gnokos o buwan. Dahuan ni mo, eh! Agay! Agay! Dahu, jud ka! Ayo! Agay! Gusto kang himuan ako gripo ng kilid mo? Ha, Puchok? Hunting knife! One foot ang katasonan eh. Lapos yun siya mong kilid yun. Gusto ka? Maluwi taon mo. Mubalikan ko. Ano pagkakwarta? Para ihatag na ko ninyo. Ayaw! Binahan ti ka. Bigyan ti ka sa kabilang buhay. Ayaw! Maluwi taon ka. Maluwi taon ka. Blad. Ayaw. Amigo na to spotyok. Ayaw paghilak, Chok. Ayaw paghilak. Anong di ba kumuhilak? Yung gabon ko ta. Mayog! Relax lang. Amo lang gisuta ba kung unsa ka tinuod nga wa gigay kwarta. Daw asab nimo. Di man ko daw. Walang di ko magada. Pida. Gisulti ba ka sugal? Unya, daw pa ka. Di lagi ko daw. Di mo kakasabot. Kung nakadapa ko muhatag ko, di mo daw. Sige na. Lakaw na. Pero Balik lang ko. siguro kang mubalik ka? Balik lagi ko, promise. O kung dili ka mubalik, Tiwasi ko ninyo. bantay bitaw. Balik lagi ko. Di ko makak... Bantay bitaw ha. Promise. Balik lagi ko. Preps, kilit lang. Nga naman, Daniel. Hoy, ba sinog mo sumbong ka ha? Ha? Nga, gibirahan ka ining akong amigo? Ha? Basig mo sumbong ka? Ha? Di ba mo? Di mahimo kay wa kay testigos. Oo? Unya, bagsik ka ba ni kauban ako? Hilom-hilom ni na, bagsik na. Sige, mataw. Tingalig. Oh. Na matiwas ka ron. Nagaso ang ilong. Dili ko. Dili ko musumbong. Nagkikulata ko ning kauban nimo. Bantay bitaw, mo sumbong ka, bantay bitaw. Di ko musumbong. Nagkikulata ko. Nya sakit kini akong kilid. Ngayang gisipok. Bantay bitaw mo sumbong ka, balik ko lang ko bantay mo sumbong ka. Balik sa. May bawaan na ba nila mo? Balik sa kutubag nimo. Dili lagi. Og, to di. Naman. Unsa man kamo? Nya saman. Tira. Unsa lagi? Sa mo apelos dirbi? Wa pa siguro. Pagsulti. Oh, Og mo apel ba mo Riana? Sulti. siya niputan na, si Rihanna lang. Kaya ako, igor kong magpatuktok sa manok. Kay baw ami ha, kung mo apel ba mo ha? Si Rihanna lagi pumuntan na. Si Rihanna, Asa mas Riana ron? dito sa bukid, sa kumpayag. Oh, ha? Oh, nasa man. Tuwa na permis Riana dito sa bukid. Di man na pirmi nga to. Yamat ragod. Nasa man. Hoy, aminaw. Nasa man. Sultihan ti ka. Suya na ba mo si amo busing Sir Michael? Ha?
Ano suyaan man taong ko eh? Tungod kay nakita ni Sir Michael nga gihagkan kang Rihanna. Ha? Ha? Gihagkan kaniya sa Nya, dito sa kuan. din. Duaan dito sa balibol ba? Dito sa balibulan. Oh. Kontra man mas bulati. Kita gid eh. Mato nimo kay wa dito si Sir Michael. Niabot siya. Niabot? Dito. Yes, man. Nakakita ninyo. Lagot kay siya nimo, putyok. Anong kalagutan man taong ko? Kinsa man taong ko? Kumpara niya. Basta. Yes man. Naglagot siya nimo. Nya. Ang maayo nimo, no? Oh. Palayan nimo si Rihanna. Ano man? Unsa ako magpalayo? Si Rihanna may magpaduol ako. Hilasa nimo, uy. Lugay niya sa man. So, ito, unsa ako magpalayo? Nga ako may nagbuhit ilang manok. Nabahanti naman ko. Ulabas tanan. Sultihi taon si Michael. Uy nga, di ko niya ang masuyaan. Uy, di siya ang masuyan ako. Tungkol kay, wa may relasyon si Rihanna. Ulabas tanan. Di sa taon ko mamulit. Oh, di ko mamulit. Di sa taon ko punito na ng Ma'am Rihanna. Uy, unsa ko taon ko? Putsok bulingit ako ko. Putsok bulingit ko. Niya kasuyaan ko. Labihan sa ninyo konsensya, uy. Putyok. Kung magtanaw niya ko kayong angay ko kung kasuyaan, ha? Ha? Bitaw. Huwag kayo manatiyan ninyo. Kamu, yano kayo mong bubakyaw si magkamot. Ano pagpasakit ako? Nga naman di ko tao, ha? Ha? Kung kamu may buhatan sa ingon, huwag mo isa. Ha? Kung nataon mo, lipay mo, tubag! Dili, putyok. Kung naram din na. Nga nganong imong ko pasakitan, yan na. Yan ako na ko yung pasakit, ha? Tubag! Kung ka nang... Hilom! Anong ingon mo ini? Ako doon ako'y kasing-kasing ang mati kong masakitan. Ha? Ikaw, Daniel! Wa ko'y kasing-kasing. Doon ako'y batikon! Nga mati kong bubating kaluoy sa ako'y sikitaw. Ikaw, Daniel! Wa ko'y batikon. Doon ako'y atay! Nga mati kong bubating kaluoy sa ako'y sikitaw. Ikaw! Wa ko'y atay. Ako natuli ko! Ikaw! Wa ko matuli. Pisot ka! Pisot ka! Buang! Di lang kumutugan ni Rihanna. Di ko lahat ako sa kauban ni Daniel. Sakit kaya akong gusok na. Putyok? Ano na? Nakapalit ka? Oo. Nukos man daw akong gipapalit ni mo. Oo. Nakapalit ko. Uy, nga naman ka. Murang laging may action ka pingit. Napingit na ka. Nga naman ka, Putyok? O, sabay na tabo ni mo, ha, Putyok? Naunsa ka? Kon kining... Naunsa ka, uy? Tiyan. Naglain akong tiyan. Oh, mao ba naglain ang imong tiyan? Pero tayo sa anong doon na malagi bunog ng naon nimo. Ako an kining wa ko bantay nagkadasmag kog tao. Nabangga ko sa tao. Sigurado ka? Oh, ligi. Warni ka Rihanna. Mao ba? Dirang nukos og mari dito sa chuki ron. Niya wa palipak ni ana siya. Daniel! Chuke. Gawa yung Daniel, eh! Ha? Gingian ko? Daniel? Oo, gingian ko. Hatag na puntaon ko. Ay, umal ko hatag, sigba tayon. Mao ba? Ko. Ikaw ba'y putyok? Huwag kang hingin la? Man. Kadit ha? Si Vanji, nanawag na ko. Hello, Vanji? Salamat nga nakontakta ka. Oh, may tuyo ka? Nakatod sa bukid sa ilang putyo. Yes, Vanji. Nga naman unta. Moanha ko nimo, pwede? Oh, nga nang dili. Sige, moanha ko diha. Bye. Sige, bye. Si Vanji, nanawag siya. Muari ko na siya. Kang. Problematic mo si Michael. Na problema siya, tungod kay sobra ra iyang pagsalik kang Michael. In love ko si Michael, God. Yung si Michael kayo, waman mo in love niya. Chuki. Ibawa naman ka, nga si Michael na may in love ni Rihanna. Bahala siya sa buhay niya, uy. Kuy labot niya, Chuki. Ug dili mahitabo nga magpakabuang ko og tao nga sama kang Michael. Ako nang luto ng nukos, ha? Human, mulugsong ko kadiyot. Ha? Nga naman. Doon na lagi doon. Lamia sa utar nga gisagulan og nukos, oy. Tangin dutay ko po sa sabaw. Lagom-lagom ang ata. Tungod sa ata sa nukos. Pero lamig kay higupon. Pus ang sili. Paningot ang resulta. Mayo ka bitang mutimpla, Putyok. Pilit na dyan kaayo ko ni mo. Dago gabi, Putyok.
bilib si Rihanna nimo. Salamat. Bay Chuki. Tay, day Rihanna. Kung si Bay Putyok ang imong mabana, di juga magmahay. Chuki, paghilom ba? Hilom. Ikaw ba, Chucky pa? Ayaw ko na sungog ka si Putyok, Gwen. Happy Putyok. Ako nang gisulti ba? Sumidotan na nagod. Mura si kaganggaw da. Naig suko god. Suko man. Wag ko masuko. Ay, nagbugal-bugal ni. Amigom ka ta. Putyok. Pagbato nagrespeto eh. Bay. Chucky, sige. Gusto na, ana ha. Suko na si Putyok, oh. Day Rihanna. Magkagkaon. Sorry, Bay Putyok. Daniel, may balik ko. Diyan ako. Muhatag ko ni mo, kinintos lang. Good! Maayo kayo, Putyok! Anya, dabata. Salamat! Wa gigay gisultihan? Wa ka mo sumbong? Wa, Daniel. Pero, hangyo lang na ako. Sa sunod, ayaw lang tawag kanyo pasakit eh. Kaya basig di ako magkaantos. Tinglig, mahadlok mo sa akong pagtalawan. Putyok! Pakiluway lang ko. Hangyo lang gitaon ko. Ayaw niyo huta ko kahadlok. Maluoy mo. Mga ikalasundan nyo karon sa pagpamina online pang mga sumpay ng sugilanon Putyok Bulingi. Nagsuwat ang Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Brandy Nacordataya, nagatong audio editor Ariel Mangkao, soundman Jalm Polara. Dalit kaninyo sa RMN Drama.